Welcome back to my vlog. So ang ato ang video karon, moadto ko og Bayabas, Danau City. Manabo ko dito kay tabo man diha og masabado. So maglakaw lang ko guys kay duor man gikan sa Gaang Tuburan padong sa Bayabas, Danau City. Dugay naman ko nga nakapanabo dito og akong ipakita ninyo guys og unsa na dihang dapita ang Bayabas, Danau City. So ubani ko ninyo guys sa akong pagpanabo karon dito. So let's go. Hello guys. Ako yan sa kauna guys. Ikan sa Gaang Tuburan padung sa Bayabas, Danau City. So ako lang ning gilakaw guys kay doon raman. Pero sa kaon kayo akong daan. Ako ra jud taong usa. Sus kapoy baya guys. Kay di man ni maagi sa motor kay bakilid kaayo mabus-ubos. View diri sa Bayabas, Danau. Mao na dihang kanan. Adto. Abot di aning dako kay landong sa Lumboy. Di ani Lumboy ni siya. Baway di ani guys. Kay landong ka di ani. Di ato kansi Tuburan. Di ana sad Gaang Tuburan. Pas na na guys. Ang Bayabas na ay daghang mga pangpang no. Bayabas, Danau City. Muna dihan dapita. Tanawan nyo guys ang covered court sa Gaang kita giniri sa Bayabas. Kini di ani maning ilahang simbahan di sa unahan mo na ang covered court sa Bayabas, Danau. So atong guys simbahan din ang ilahang Santos Senior San Roque. Bayan sa Fatima. Hindi lang covered court sa Bayabas Danau. Ay, kapani. Ini ng barangay hall. Liquor center na naluyo. Arom, Inday Lorena, Munkada. Muni, kana ang child development workers dire sa Bayabas, Danau. My friend. Wow. Kadaghang mga bitay-bitay. Ay, nalaksi na. Wala kayo kumangkot-kuan kay. Nindot lang sila eh. Manit, liquor worker, diri. Nindot kayang room, guys, oh. Ako ning... Yeah. Wow. Kanindot ba? Luwaan kay bali na. May mga health kit.